itatak mo na! Pagkakasama, maayong adlaw! Sa kagwapo nga adlaw, gyud karon nga may tabo pagkakasama. Nga naman, kaya naana po tayo listener pagkakasama nga atong atagan o nga brand new radio set. Kubaykan kay brand new year karon pagkakasama o new year karon pagkakasama o niya po ang atong brand new radio set para sa tuang mga listener. Ni ada listener, naputol po nagyapon ang iyang pagpaminaw kay mao lagi pagkakasama. Naguba iyang radyo. Naabta na to diri pagkakasama nga naginuktok mingaw kaayo. Diya si nanay. Nanay, maayong adlaw! Maayong adlaw. Kasi pangana to, nay. Ninita Marsado, Nanay Ninita. Pila edad ni mo, nanay Ninita? 38. Basta-basta. Usay exact address ninyo diri, nay? Usay inyong address diri? Fifth Avenue. Sa 5th Avenue, Leon Garcia. Okay, Barangay Kapitan Kimpis ning sakop pagkakasama. Nanay, paborito gyud nimo ang DXDC? Manto ko magmunta, galauna. Bisag, mamatay na palungon. Ang naman to. Anya kay ang imong radyo daw to naman day adto ng ilis ang bag-o nanay. Ni ana ang bag-ong radio set brand new magkakasama kay bagong tuig man karon. DXDC brand new radio set para kang nanay. Nanay dawatan. Na ko'y radyo nasan. Dili na ko mangitag na radyo sa dikti sila. Basta gyud. Makahilak ba sa tanan na yo? Nay, ayo sa nay kay basig di mo tingog na mula ka di mo tingog. Bilabe. Ato papay tayo na. DXDC gyud nanay no. Basta gyud. Nanay bidaw sa masulti nimo be. Daghang salamat ninyong tanan. Padayon na lang gyud ninyo ni. Kay maayo magdala sa mga tao. Salamat kay nay. Ang stasyon nga number 1 sa Leon Garcia. DXDC. DXDC gyud. Okay, ako ni Radyo Mandudong Ren Lubosbog, Tatak Arimen. 621 Sa radyo mo